Pinaspasay ang pagtrabaho sa amphibious excavator sa provincial nga panggamhanan sa Cotabato sa nagkamabaw nga sapa sa barangay Bulukawon, Pigkawayan. Ang hinungdan niini mao ang water hyacinth ug yuta nga nahimong lapok mao nga hinay kaayo mohubas ang tubig baha inig mukusog ang bundak sa ulan. Subay sa report sa provincial government sa Cotabato, anaa na sa 3.5 kilometers ang gilayon sa nahinluan sa sapa. Gilauman nga inig mahingpit na nga mahinlo ang sapa, bastante nasab ang patubig sa irrigation canal sa lugar. Matot pa sa Provincial Engineering Office, gimando mismo ni Governor Emily Lulala Talino Mendoza ang paghinlo sa sapa aron makunhuran ang epekto sa baha nga maghatag og dakong kadaot sa mga humayan sa munisipalidad sa Pigkawayan. Taud-taud naghihimo ang clearing ug desilting operation sa lugar o pinaagi sab niini mahupayupayan ang kabalaka sa mga mag-uuma inig mobundak ang kusog nga ulan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.